di jud ni maayo maghinambog ta ba kay mapildi jud bisag unsaon. Magiro magud kay gugud maggara-gara duwa ba nang tuo kung kaya ra kay namo Atlanta nya patay di ay sus banga lagi jud ay bisag unsaon ay buol kay ko kay tuo jud mo daog ni namusta namo. Naguol ko sa mga mamustaay kay wala sila ipalit og bugas. Dili mapungan ng ilahang kamot ba mga tol jud. Jud gishoot pa yun lang kwarta sa game 7 wajud noon wajud ipalit og bugas. May kaon sila so ligi kayo kani mga sugarol mo ni nagmalasad na naamong mi sa ilang kamalas ba naamong jud mi mga mungay sa mga tawhana malas kay mga naw malason kay mga naw daog naman jud mi ato alig-on na mo number 1 biya mi way makalupig na mo kini yung sugal timonyo jud ni malas jud bisag saon mo nagiingon nga bisan lig-on kay mo lig-on kaayo nya sure win na daog na mo nagiingon daog na pildi pa. Mao akong tambag aning mga sugarol undang na silag sugal kay malas kay silag mga naong. Kung siguro kung wala to nila gi-shoot ilang kwarta daog jud ta mi. Daog jud mi. Jud mahitabo nga mapildi mi. Naamong na jud mi kay kamalas ani mga dagwaya ni mga tawhana malas jud kayo jud. Sugarol man gud ni gud. Di mapungan ilang kamot ba mga tol jud. Kabawang ka ng sugal sa demonyo na. Bisag unsa na mo kalig-on bisag unsa pa kalig-on ng inyong pustaan mapildi jud na kay demonyo man na. Klaro man kayo sungugon ka ana sungugon jud ka ana antud mahurot imong kabtangan mahurot jud kinsa magoy na dato anang sugal hurot jud imong kwarta ana mao na nga kanang sugal di jud na mayo sa demonyo jud na kay kuan man na kanang gusto man ka nangandoy magag mudaog para mudaghan imong kwarta. May pagipalit patog bugas, kaon pa mo. Kami basulon ninyo. Kami naamong sa inyong pagkasugarol, sa inyong kamalas sa naong ninyo. Kami man jud na naamong mo jud sa inyong mga dagway na malas jud bisag unsaon. Bisag unsaon kalig-on na mo. Dagko pa jud kay mi. Unsa kaya ko na ng Atlanta nga wa man nay sus gagmay kaayo sa taon na Di na kadaog na mo ngayon lang naamong dyan sa kamalas ni mga dagway ni mga tawhana. Bisag unsaon ba? No. Kita bitaw mo. Grabe. Duaan lang nako No, nagtuo ko nga mudaog na mi. So, last 2 minutes nga. Di na mi ka-shot noon. Oh, imposible kay di ko ka-shot. Mao na kini yung namusta malason jud nignaw. Mao na sunod akong advice sa mga malason og naong ay na magpusta. Ay na magsugal. Malas kay mog mga naong sud kaayo. Lasag mga naong mga tawhana bisag unsaon jud. Dagko kay amo ambirits dia amo ambirits na kabutang dia tanawa na mong statistic dia dagko kayo. Kini jud mga dagway na kaning nanugal malason jud mga dagway jud ni jud bisag unsaon. Ya, hambugiro sa kaayo ba? Kabaw nga hambugiro sa kay ko, sila sa nanugal. Gishoot sa ilang kwarta nang hinambog sad nga daog na, sure win na. Sila kabaw nga ilang dagway, sila nakapadag malas sa mua. Nagmalas kay mga dagway ni mga tawhana gud sungsaon. Excited pa kaayo sila. Wa pa ang duwa, excited pa kay sila. Ilan ang kubrahon ng kwarta? Buang kubrahon ng kwarta nga. So pagkubra kwarta nga malas kay mong mga naong. Mo na giingon nga daog na, pildi pa. Tungod sa kamalason na among jud mis kamalason ninyo. Unsa kaya ko na Atlanta nga sus kagagmay ana. Bago na superstar, usara superstar. Kinsa na si kuan ra kanang triyang nila. Sus wala na mubo ana. So may kayahon na. Kini jud mga sugarol mao jud ni nakadag malas jud sa mga jud naamong jud mi ani nila malas jud gini mga naong sila jud sungsaon mo sila gaw nahuna ba nga si nga ang ilang gipustaan
hambugiro sad nya sila taas kay lang kun mura mag sila'y nanuwa, dili ra ba sila'y nanuwa, ako biyanin duwa o sila kabawaan na nga may mag ngigo kay ta na chamba-chamba raman sa datong 3 points sa ilalom kuyaw kay ko, pero unsaon man nga di man jud masyato di malas man jud maayon tinga bitaw ko nganong nahibong man jud ko sa unsaon akong itsa di man jud masyat unsa naman ni mabuhian man akong bula tungod di ani sa mga sugarol din na mga malason og naong nadamay jud mi ani naamong jud mi ani sa kamalason silang naong jud naamong jud mi sa kamalas silang mga naong sa unsaon puya ani kapoy kayo sunod advice na ko ninyo ay namog sugal oy ipalit ninyo bugas awa karon ano may palit og bugas karon bagulbol mo nga anaon ninyo banga ng kuan banga ng Philadelphia Sixers banga kamo ang malason og naong dili kami sus ako pa ninyo pahaway na lang mog sugal para makadaog mi maka-champion pa siguro mi yung mga hambugiro sa kay mo excited pa kay mo wa pa ginahuman ang duwa kubrahon pa ninyong kwarta muna diha muna ko ikatambag sa inyo ha ay namog sugal kay sus malasan yung mga naong naamong ang mga naamong mininyo naamong mi